Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss ang lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Lunes og pitsa 22 na buwan sa September tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagantag pagtaga ng mga issues nga mahilabot ang lungsod na. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to isgutanan karon butaga mahigala. Unahon sa nato mahigalang maayong balita ka ika 33 nga pagsaulog sa Press Freedom Week. Gibuksan kagahapon isip pagtimaan sa kagawasan sa prinsa sa nasod. Straight to the point. Apel sa kalihukan. Ikaw atong Press Freedom Week mga kaigulaan, mao ni ang atong pagsaulog kay every September 21, no? Mao no mga higalang panahon nga gideklarar ni Marcos may higalang martial law atong September 21, 1972 indiken. O kini mga higala maoy patak o mga kaigalaan sa mga sakop sa prensa. Mao nga matagigayon mahigala nga September 21 atong gisaulog mga kaigalaan ang Press Freedom Week. Ang kagawasan mahigala sa prensa sa Pilipinas. Kay kini gitakupan gipahilo mahigala atong September 21, 1972. Karon mahigala 53 katuig na ang milabay. O ang pagsaulog mahigala sa Press Freedom mga kaigalaan din sa Sugbo abot nag ika-33 na sabka katuigan. Straight to the point. Kunya, arita sa good news una mga higala kay apil sa mga kalihukan maong pagpili og atong Mr. and Press Freedom. Din ang atong pambato sa KBP og DYHP nga si Radyoman RV Veloso Mao mahigalay na himong Miss Press Freedom karon nga tuiga mahigala og napili sab nga Mr. Press Freedom si Joshua Solano sa Sunstar Cebu. Straight to the point. Congratulations sa atong Mr. and Miss Press Freedom karon nga tuiga. Samtang sa pikas gabahin mga kaigalaan sa kahimtang sa panahon ato arita sa kahimtang sa panahon sa mga sukit tigpaminaw kay ang Super Typhoon. Super Typhoon naman ang kategory na ni mahigala kini si Nando. Mas nipaspas pa ang pag-irog samtang nagaduol kini sa extreme northern Luzon. Straight to the point. Nana kini sa 245 kilometros sa East Calayan, Cagayan. O doon na kini hangin nga 205 kilometros ang matag oras. Sa sentro ni ini ug unos nga 250 kilometros ang matag oras. Straight to the point. Medyo kusog-kusog ni mga bagyo mahigala kay Super Typhoon man. Ang signal number 5 giisa sa northern portion sa Babuyan Island o gipaabot nga mo landfall kini sa Babuyan Islands ka dayon na udto o karong hapon ug mogawas kini sa Pilipinas ugmang adlaw. Straight to the point. Isungog na gitag maayo mga higala ni ay problema sa flood control mga sukit tigpaminaw. Gisungog sa tanga gasunod-sunod ning bagyo pastilan. Unya by month of October maglaninya na. Pagpahimangno kini mga sukit tigpaminaw nga mopadayon ta sa atong pagsinggit mga kaigalaan og hustisya. Labot mahigala sa kwarta kaban sa katawhan nga gikawat sa mga kawatan. Straight to the point. At ang pagtagad dubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Gawas ining Super Typhoon nga si Nando. Ang pag-asa ni monitor sab sa laing low pressure area nga naa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility pa ni mga panahon gawas pa sa PAR ang maong LPA dunay medium nga tsansa nga mahimong usa ka tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Igo mahigala nga mahuman in taon ning bagyong Nando na napoy nag-ung-ung mahigala nga laing low pressure area mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin tulo ka mga hugna sa rally bato korupsyon dinhi sa Sugbo nahimong malinawon base sa assessment sa kapulisan kagahapong adlaw. Straight to the point. Samtang nagsaulog ta mahigala sa Press Freedom Week
Gahapon sab maong kasaulugan sa martial law, 53 katuig na ang nilabay. Mahinungdan nga mga katawhan may gala ng gawa sa kalsada og ni marcha. Di lang pagsaulog sa martial law mga higala pakita sa katawhan sa freedom of expression. Lakip na sa mga higala nakatrigger mga higala nga ang mga tao nagmarcha gyud gumikan sa grabing korupsyon ni ining maong administrasyon karon. Straight to the point. Kini sa Sugbo nahimong malinaon hinoon ang maong mga kalihukan base sa assessment sa kapulisan giagi sa mga speeches, mga pagampo, mga pagkanta, ang panawagan sa mga Subuanon nga papanubagon ang mga nagpaluyo sa anomalosong flood control project sa gobyerno. Lakip sa nipadayag sa iyang suporta mao si Governor Pam Bariccuatro kagahapong adlaw. Straight to the point. Nga ni-appeal sab mga higala sa maong rally. Straight to the point. Apan dito sa kauluhan kapin sa 70 ka mga tao ang gipangdakop. Human nahimo kining bayulinti atol sa rally. Straight to the point. 40 usab ang naangol nga kadaghanan mga pulis human sila gibato sa mga rallyista. Straight to the point. Ang mga nadakpan naglakip sa mga namato o butang nisunog sa ligid sa usa ka container van dito sa Manila. Straight to the point. Matod sa kapulisan, apil sa nihimo og mga kagubot mao mga minor de edad nga gi-rescue usab sa kapulisan. Straight to the point. Ato tagag pagtagad ni mahigala. O niya ang ato paghatag og diskusyon labot atong maong rally kagahapon. Kay doon na mahigalay mga lain-laing pundok nga nagrally, nagkahiusa ang mga tao sa pag-express sa kasagmuyo labot mahigala sa rally batox corruption. Apan wa magkahiusa mahigala sa agenda nga lain-lain nga mga agenda. Straight to the point. Ang uban mga kagilaan gusto lang nila nga magrally padayag sa kasuko labot mahigala sa flood control nga anomaloso nga flood control projects, anomalos mga higala nga mga proyekto. Ang uban mingon nga papanubagon gyud ang mga nakasa nini og BBM resign gyud no kay siya mahigay pala presidente nga wa niya og wa man gani say labot ani. Natural ang mga tao mingon labot gyud sa BBM ani. Og wa man gani labot gadanghag lang sa siya kay pirma nining anomaloso may gala og bastos nga budget sa 2025. Straight to the point. Bisan pa man mga kagilaan og ilang iduot si Martin Romualdez og si Saldico, pero adto maginimutok pang Marcos. Kay si Marcos may gala mamay na mirma niya na maong 2025 budget. Straight to the point. Wala nga ang uban maingon BBM resign. Ang uban sa dili manawagan og BBM resign kay mabalaka sila nga kung resign si BBM, mupuli si Sara. Mao tong uban nalibog sila kung sa may itong buhaton ani, sa rally unsa may itong panawagan. Kadtong mga loyalista may galang presidente Rodrigo Duterte, lahos-lahos gyud ang panawagan. Batok sa korupsyon o batok mahigala sa pagparesign ni BBM. Kadtong uban manawagan sa panubagon ni mga kurap. Apanoy labot sa BBM, Sa ilang kabalaka nga musaka unya si Sara. Ato ning isgutan mahigala. Kini guban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at